Hello guys, good afternoon. Today is Saturday. Happy Saturday. Oh, karon akong buhaton is naglumag ko og saging naglumag ko og saging. Kay nagpalit mi sa akong panaghapon og dayok og mahong. Nino gid kay ko ana guys. Nga butangan og kanang limonsito, sibuyas, ahos. Lami kay isagol. Kamulo pa siya luto guys. Kamulo pa. Pero hapit na naluto. Ano ba? Well, para na day ko karon guys kay di nakaklaro inyong lola. Nanglan siya o sumpay nga mata para makaklaro. Isa kong layo kani para sa akong doon. Kani lang sa kay beginners pa man ko. Aya na din ko mag-progressive. Next year magpa-ilis na dayon ko grade na po. So, that's it guys. See you later sa magaganap ngayong araw. And I hope you will enjoy the show. A few inches later. Tere guys, atuan ng haunon kay na luto na ang saging nilung look at that. Ito siya ibalhin kay. Diba? Kini guys. Masarap ito Palaban tayo dito guys. Papalaban tayo sa kainan. Alright. Ay, ada isa. Maklaro. Dara. Last piece. Okay, karon guys, maghimo ko og katong akong ingon nga dayok, butangan ako sa lamas silihan, then sibuyasan, butangag ahos, limonsito, lami. So later guys. Moni siya akong isagol. Hiwa-hiwa na ko ani guys. First siyempre atong sibuyas bombay.
Hello guys, humanang ako ang pares sa saging. Timplado na kay ni siya og nara atong saging. Ako nang gipanitan lang kay init kaayo. And let's begin our chibugan mukbangan na. Eventually. Hi guys, nara magsugod na tagkaan. Init kay siya. Ina, tao na. Wow! Parang kinilaw ah. Oh! Dayok na amang. Amang, dayok. Apa? Mukha to. Yan na. Di siya manawag guys. Suluhon na niya ang saging. Sakto ang saging. Kapit madugong. Wash my hands so that I can kilamay. Kailan itong sibuyas? May kayo siya. May kamot. Samna eh. Amok. Ay. Na lang. Dool. Kaya nga eh. May kandayok bayag. Lagay natin dito. Pagkainin ang ginamot. Kapil man itong lisos, limon ano. Ito ginimpangag magkaon. Kaya laway-lawayan lang, tondon dayon. Mamubabag. Galas. Babag, bubunlan ang saging. Pag may gagmay, lumpod, oy, mahurot man sa nidali ang dayok. Pagka lovely. Da. Apa? Init pa. Ay, ito lang kanang video ko nito. Ay, ganahan mo mahaw ay parang Ate, ate oh. Ay, dayok. Can we wait for the portal? Hmm? Can we wait for the portal at the era? What's that portal? It's like a haunted portal.
Ano siya? Layok. Saging. Hmm. Sa kapanak ng dayok. Purot na isa ramang kataw mo ang kon. Lami ba ya? Uwi. May kang saging kay bontok na bigyan. Tanggit ka ba? Ini kartong saging. Uwi. Baguang kay baguang. Lahi ka ba? Ito kay bayan. Sunod gatong bagoong. Sunod gatong bagoong. Nabi baguang. Oh, bagoong. Amahong. Uwi. Uwi. Kaya buyag lang. Kita ka panampit ba? Lampit to na. Mga unday to guys. Sorry. Iliw lang. Pangagda. Eh, dali sa limang baba din. Yung tambindan. Yung baba pa doon man. Yung nagtatalo sa mga puha. Lah, one hit na lang. I'm done. Last bonono, and I'm done. Dali ang makabusog ni guys. Nya kay bagtok ang saging. May saging kayta na itong solid, diba? Ay, Ban saging kaya yung kaluto, yung lupiak. kani kay. Guwang gid siguro na di. Kuan. Guwang, baliwas ng baligya. Guwang. Alam na sulod. Nasigo kan be? Ano na isang po? Ikaw pala ka. May ka akong emote diri. Hindi na kape na. Ah, ay pa. Na. Oh. Oo na lang ni ako. Kuya, bebe. Uy. Come closer. Masarap na maanghang. Kahit maanghang, bahala na.
Pasipon man guys. Grasya. Uy. I don't really care guys, but lamig kayo siya. Still have this. Come on, come on, come on. Get it, get it, get it. Get it in here. Papalit pa ko og Sprite guys. More Bombay. Alright. Look at that. Ooh. It's drip, drip, drip. Mm. Mm. Kana ako basuhan ka lang na ay kana kay Claire. Here comes the Sprite. Pwede pa butang ASMR. Padol dirihan. Baba kan tadi si butang. Oh, baba. Cheers, cheers. Kan saging. Yun na kan? Ang kabog na buyag. Super, super. Gamay kay tiga ba sa Sprite? Oh, tuara. You know. Lagyan ng sili. Pasensya nakasakasaba ha. Saba among lugar, magpalingke. Hindi ako manihapon guys. Muna niya akong panihapon. Pero magluto gihapon ko og sudan. Panihapon. Manakuglong ag og rice. So, kana na lang ang akong lutoon. Sudan. Ay sila, di mo sila magsilbig saging-saging.
Nang nag-stream pa o kanon. Last bite of this banana. Boiled banana. Mm. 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 Sarap. Mm. Super, super good. Mm. Smooth, guys. Perfect combination. Cheers! Hi, thank you. That's it, guys. And thank you for watching my vlog today. It's a very yummy snack or dinner for me, snack for them. Wala makapildi ani nga snack, no? And thank you for watching, guys, and don't forget to like, share, and subscribe, and also to my other channel, Hannah Lorecla Mukbang there. I haven't upload new videos yet, pero sige lang, standby lang sa. So dili ko mas active sa akong Hannah Lo's vlog kay everyday, day to day mga churvanes. So, see you again next time, guys. God bless you all. Love, love, love. Bye-bye. See you. It's my life.